sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Evelyn. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan at ang hirap. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga Balugo, Giholngan, Negros Oriental. Nga tumatatampo nagdasangan nga Evelyn. Congratulations, anak, Evelyn. Congrats, anak! Salamat din yung mapa. Ha? May eskwela ka o high school? Opa. Murag lisod kay ng plano ni mo, Evelyn. Po. Maglisod bang itas itong pagkaon? Yung eskwela ni noon ka? Maokyod. Naapa kay tulo ka mga manghod nga ati manon. Dili gyud ka mahimong mo eskwela, anak. Mo. Ako pa ni mo, day, no? Manarbaho na lang ka. Makatrabaho day ko. 13 pa man ko. Naman ko'y kasudlan og trabaho, god, bisag bata pa ka. Unsa man sa trabaho, abi? Magyaya kag bata. Tabangi ko, pi. Nga makasuot kog trabaho, please. Sige, sige. Tabangan ti ka. Panangit sa imong mama ug papa. O sa'yo pinarbaho? Manrabaho na lang ko pa. Kay di mangyapon ko makaeskwela. Sige na pa, ha? Patrabahoan na lang na dungoy. Aron saan makatabang na sa tong kalisod ba? Nala, sige. Trabaho. Ay, salamat pa, ma. Maayo gani kay nakasuda yung ko og trabaho. Inigsweldo na ako, mapadayadan ko nilang mama o papa. Evelyn? Ma'am? Oy, ayaw pag ma'am na ko. Mami mo isang pitako. Gusto na ko nga mami ang imong itawag na ko, imong isang pit. Oo, mami. Pila ka ni edad ni mo? 13, mi. Ay, pagkabata pag yung taon ni mo nga nanarbaho. Pobre manggot kaayo, mimi. Unya, napadyo ko'y kagmay nga mga manghod. Sa imong edad, bili ka gyud angay nga manarbaho. Pero unsaon ni naman ka? Kung naaga ni mangutana ni mo kung igunsa ka nako, ing nalanga, ako kang pag-umangkon, ha? Oh, mi. Taot-taot naman di ko nga ng trabaho. Manangidi ay ko sa akong amo nga mo pauli ko sa amo kay gimingaw ko nilang mama o papa. Anak, maayo kay na uli ka. Gimingaw gid kaayo ko nimo na. Mingaw na sabkay ko ni mo man ninyo. Hay di si papa. Anak! Ayaw kayo na uli na ka. Hala pa. Naalagi kay gikugos nga bata. Kisa ng anak pa. Imo nang manghod, day. Naanasad kay manghod. O na, day.
Unom na mo kabuok ka ba nagsuon? Kinuo ko. Si ate. Ay na, yay mong mga manghod ay. Ate, nakikipalit ka lamin na mo. Oo. Dali mo kay nakoy pasalo. Unsa? Dili na ka mo balik sa imong amo? Dili na ma. Nga naman. Bati silag batasan, anak? Mga maayo man sila ma. Unya nga nung dili ka naman mo balik. Moadto kog Cebu ma. Total sakto naman ko sa edad. O ganahan sab ko nga makaadto og laing lugar. Nahala sige. Ikaw may mag-iko. Unya ka sa mga kamular ka sa Cebu. Ugma ma. Dali aras panahon uy. Walang hibaw eh. Di anas ko maglaroy-laroy sa Cebu. Ay! Uy, sorry, misa. Wala ko tuyo, ah. Ako inuon kang nabanggaan da. Okay na kuya uy. Ako na kang tabangan o pamunit sa imong mga kinumpra. Salamat in taon. Nagka-day off kitaon ko. Miss, pwede ko makalingkod, Ray? Oh, okay ra. Ay. Hala. Ikaw? Hala, ikaw man tong... Nakabangga ni mo? Oo. Gumaya rin sa kalibutan sa. Nagkita rin tagbalik. Maog yun. Oy, ila-ila sa data. Ako si Kaloy. Evelyn. Seventeen pa rin yung edad. Bataa pa din mo. Ikaw di kuya. 27 na yung taon. Lynn, pwede ay na lang pagkuya na ako? Kaloy na lang. Oh, pwede sad. Mapauli na ko ha kay hapon na basig nangita na akong amo. Kuan, ako na lang kay ihatod. Aron saan makadumdum ko sa imong gitrabawan. Aron magkakita pa ta pagbalik. Lynn, wala ka kapuya nga nagsige na lang ka og pangamo? Ay, kapoy, uy. Tracy, pagod ko nga, nangagawon na. Magtipon na lang ta. Ha? Ang tinuod Lino, nakagusto ko nimo. Bisan to og baguang kog edad nimo, 10 years. Magtipon lang ta aron di ka magsigig pangagawon ba? Kuan kaloy. Nga naman, di ka ganahan ako kay maguwang kay kog edad nimo. Nindo tinuuning maguwang nimo edad kay may kuya na ka, may angkol na ka, may papa ug may bana. Ikaw, yun. Di ba? Pero, abi ni mo, ang tinuod sa Gatiloy, no? Kapoy sig panapahog nya. Mao gyapon ba ko'y mahimo. Mao gani nga magtipon na lang ta. Unya. Di ka ko nimo binuangan kun magtipon na ta. Di na may tabulin oy. Panggaon ta gyud ka ug ang umabot na tong mga anak. Ha? Mga anak gyud? Oo, siyempre kay laay sa kaya nga usaray anak oy. Unya, unsa man? Magtipon na lang ta, ha? No. Sige, Loy. Magtipon na lang ta. Salamat, Evelyn.
dong sa. Walang kinibaw eh. Tulo na kabuk ang atong mga anak. Mao gyud. Mura lagwa. Makaya ka ni nato og padako ang atong tulo ka anak dong. Kaya ra ni day. Maningkamot lang gitag mayo. Aron mataga na og mayong ugma ang atong mga anak. Ay, O dong, naan sa man ka? ay, mura ba kong nalipong day? Ha? Naon saong kuwang ka magud pirmi sa pahuway. Ayaw kay palabig kayo dong wig. Basi ba unsa ka? Nadugay magpauli si Kalwi. Di man unta ni siya ingon ini. Evelyn! Evelyn! Ang pauban man ni Kalwi sa trabaho? Kuya, naunsa ka nga lang dali man kaya? Ay, ay. Si Kaloy, giatake og namatay. Unsa? Ganang nahitabo pa ni mo, dong. Magunsa naman lang ko ini nga wa naman ka. Kinsa naman lang bubuhay sa tulo na to ka mga anak. Kaloy. Karon nga wa na kadug. Mas may pagpagpakamatay na lang sa ko. Muslan magibiyaan ko ni Kaloy. Mas may magpagpakamatay na lang ko. Yung muuban ko ni mo. Buhiin ko ninyo. Ayoko ninyong pugi kay magpaligis ko. Buhiin ko. Magpakamatay ka, ha? Kung mamatay ka, magpunsa naman ang imong mga anak. Ma. Mga anak. Pagpakalig-on, tungod og alam sa imong mga anak, Evelyn. Salamat kay ninyo, tiha, nga napahimutang ragarong si Kaloy. Ay, kinsa magoy magtinabangay nga, kita ramang mga silingan. Og salamat sa imong mga tambag, ti. Kung wa pa ka, patay na sa tingali ko ron. Evelyn, kitang tanan adunay mga problema. Ang importante diha, naligon kang moatubang sa imong mga problema. Salamat, ate. Unya, unsa may plano ni Muron? Mopauli ko sa amo sa Negros, eh. Ay, pastilan. Mao din hitabo di mo, Evelyn. Opa, O nya, anak. Unsa may plano ni mo karon? muhang yun ko ninyo, mapa. Akong ibilin ang akong mga anak ninyo. Maglisod pa kong liho ko ni anak ko ang mga bata. Oh, why problema. Sige, ako mo buhi o mo paskwila ining mga bata. Tal, dagko naman ang imong mga manghod. Salamat pa. Salamat intawon kinakasuden kong trabaho din sa Cebu. Maningkamot na lang ko nga makapadaog kwarta sa akong mga anak. Hi. Ay, Bago ka din, eh? oo. Ila-ila sa data. Ako si Nico. Evelyn. Mao ba? Namatay day ang imong kalibin? O, Nico. O, may tulo ko kabuk mga anak. Sige lang, Lin.
Tabangan ti kag buhi sa mong mga anak. Oh, ha? Nganong ingon ini ang imong gipakita nga kaayo na ako, Rick? Tungod kay love ti ka, Evelyn. Nico, Mo na'y tinuod, Lin. Nahigugma ko nimo. basin bayang kaluoy ra imong gibati diri na ako, Nico. O dili gugma. Gugma o kaluoy na akong gipati nimo, Evelyn. Nico, Atagin ko higayon na higugmaon ka. Andam kong mudawat bisag unsa ka pa. Nico. Naglalagay ng kolorete. Nakita na ko nga seryoso si Nico sa iyang tinguha diri nako. Maong gidawat ko ang iyang gugma. Sa pagkakaroon, malipayon ko uban niya. Dinhin nilang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan, kaagi ni Evelyn nga taga Balugo Gihol nga Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagarahan at ang hirap.